Hi guys, good morning. Welcome to my channel. Ako na po rin si Charitable Vlog. Karon guys, January 15 karon niya. Padung misa sa Bayan Bohol. Mo visit misa mo ang mga igagaw adto kay luoy pud sila adto. Cha. Dara da uban ang mga chikiting tanaw. Isi. Isi. Dapat si Bayet, dapat si Ayes, sila. Liog ka eh. Na iro na si Tokoy asa magbutang nga iro. Bago. Bantay ha, makuan mo ha. Dahil lahang kusina nilang nanay o nagubain taon jud. Diya to dito likod basakan. Diya nakuan na. Hawa na kayo. Naguba kayo eh. Morning. Tara, pili na mo ukay-ukay. Ukay-uks.
Mga kuane, mga tinibuan. Tinubuan. Pagpili na din nyo ba? Oh, to'y balik. O di mga sininag bata o. Kuan na gitu ka na mga okay-okay ilara ito mga labaw. Mga nindot pa. Okay, ukay-ukay. Oh, stalyo. Oh, kana iyayatag. Stalyo, gato. Lagi, tanong dago ito kayo. Oh, nara. Dago kayo masud. Hinag mo nga. Gaya to. Uy, kabibiyan mo kaya. Guys, mao ni ang bayis akong gagaw guys nga na kuan should na guba jud kayo. Guba sa nga tanan ng iyang balay. Nya wa pa jud taon karon na barog napa sila diri sa ijang mama nagapudyo. Ya mao ni siya guys na lugar na nangakuan ito ng mga kahoy, nangapilay, nangaputol. Kani mga sin nila nangaguba ng lupad. Diyan mo na siya nya karon giayo naman hinuon pud ang ilahang bay guys kana kay kana diha nga part guys mao na lang na dihang nahibilin mga tulura kuno na ka pligong sin ang nahibilin while nagbagyo basa in taon sila guys ya karon gipalitan nila na maligya sila mga ilang humay para lang makasin sila guys para maatupan balik ang ilang balay kay dili pug atupan guys so di pa ayuhon sa mag-uwan mantoy kasilungan luoy kay taon si nanay diri basa iguang na ra ba si nanay yung mao na luoy kayo forma to pa dito sa kuan guys sa pasalikod anak po ni nanay igso na tong balay nga una nung gipakita nga naguba luoy sa Dios guys na ayo na gilahang balay agatop okay na montay giuna nila yang nawa ilahang payag kuba muna nilang bayron naayo na ilang atop na pa yung mga guba-guba dito kani bay pa na sa ako akong igagaw ka na nga balay perti pong gubaa gitrapalan ra nila dyan po do sa apo ko to igagaw na po part sa ilang atop nga na tanggal pod sa tumoy na siya luoy lagi kayo ang sitwasyon dere ay maunta ni ang bahay ni Atinita luoy kadyo nahurot o na jud ni o pa jud taw na tarong way sapi daw kinsay maluoy diha in town na guys luoy kay mga bahay guys luoy kay guba jud karon guys padumi dito sa usan ako kalula kay walking distance mo dila ha guys ikan sa ilaka na nay Rimi no pa guba ang bahay guys ito trabaho na mo
Balik. Sige. Ilang grooming? Dasar magnamuyuan nila. Hello, oy. Lagi. Hi guys, dia guys, oh agahong anak guys, perting hila kay na shot sa lapok gidang kanang kuan sinilas. Perting lapuka, gigugos na laman kay kahilak man. Galakaw mi guys. Na daghan ka jug mga kuan, lubi nga tumba guys dire sa Sagbayan, Bohol. Hangin-hangin, lami kayo og hangin. Halaw gawa mo kakob. Jara mo kakuboy na ngano man na shoot pud sa kuan sa kanang lapok. Na shoot pud sa lapok, wa na, perte nang hugawa. Taktas mi guys kawa ka soda sakyanan kay ga laumlaw man kalsad agyanan. Namisa sana mo kay kagaw guys. Kaganag lubi. Manggilugi jud ning mga tawa nila. Na naghan nga tumba. Guwapa gyapon nagkuan oh. Guys. Kina. Wala na itsurag mga kahoy. Ting lapuka. Oh. Sisi na shot sa kuan. Kanal kunugang. Shoot ka kanal re. Oh. Labaka! Labaka nara. To baka. Hi baka to ah. Labaka. Sana baka bi. Ah, dagat. Tunaan, dili na dagat. Jesus, Ginoo ko. Kitag tubig, dagat ko no. Tunaan sa kabaw. Sana baka bi. Chapel guys, naguba. Unsa nga chapel ni siya? Kano, video mo na? Ha? Birhen sa barangay? Ah, birhen sa barangay. Dinhi si Cromwell? Ah, dinhi si Father Kuan ay Cromwell. At siya nag-misa pag piyesta. Na, wala ang chapel nila diri guys. Napaguba yung taon sa Bagyo. Luwi kaayo. Na luwi kaayo. Nara guys, oh. Luwi kailangan chapel guys. Guba in town. Ite? Tarag, bahay nila, Lola Rihanna Del Pino, Bolo Del Pino. Mo nigi guba ni Odette. Luwi kayo. Muna ilang bahay guys, oh. Nabag-o na. Ano yung mga kadaot ni Odette. Naluyan. Ugma.
Mintal ganina ha, Mintal pero gani nga upo. Sa nagpapatuan kahoy. Oo. Walang lupiyo nakakumbot. Kasya. Aray, gumawa na ko mo. hindi ako masamang ama. Pangawid isi ha. Pangawid si. Mga di mga alas 11 hon to. Mga alas 11 hon padong nga. Ay, perting hagok ni Mer ato oy. Hi guys. Ubay buhol na ni guys. Di barbecue pa ito to. Ito ah. Nara atong kilid. Ala to, asa tong bayan ng Monsignor kuno padre dahil tora di asa to dapita. Unsa man eh bangko? Si Pipi. Pwede naman to. Pwede naman ito. May hapon hapon. Ako na pwede dito. Akbal kami hapon. Ato na lang ta sagda igo kung mo manihapon. Bye pa. Alag awad ako. Naaligi ka niya sa amin ko. Awa na wa agna ko. Nag-gasoline station kay ang upon jud ni Udet. Grabe ka Udet ay. Loy kayo guys. Taas nga niwang. Taas ah. Ani padung ila padre oh, ani la Father Mau masuro ani ditso. Si Father Mendez taga dire na ilaha diha oh sudlunon. Ag karon pare na mo kuan taga kugon ra man na siya. Nanapod bi mas. Lawa kay mas ise.
Okay ra si Ise kaya bata man. Hindi bata pa man po. Wala, na-isuhan. Kisa may naisyuhan. Way helmet pa dyan o. May checkpoint. Papa dyan helmet do ha. Sakay ko sa kabayo! Kapag kayo.